18 ka mga personahe sa kasundaluhan nga maoy nakaengkwentro sa grupo ni NPA leader Mirna Solarte alias Maria Malaya ang gipasidunggan sa Philippine Army. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Mismong si Philippine Army Eastern Mindanao Command, Commander Lieutenant General Luis Rex Bergante ang nangulo sa pagsabit sa Gold Cross Medal sa 18 ka mga personahe sa 901st Brigade, 401st Brigade ug Special Forces nga mao'y nakaengkwentro sa grupo ni Mirna Solarte alias Maria Malaya sa Barangay Pianing, Butuan City niadtong Miyerkules, February 12, 2025 nga nagresulta sa pagkamatay sa maong NPA leader. Gipasalamatan ni Lieutenant General Bergante ang dedikasyon sa maong mga sundalo alang sa kahapsay ug kalinaw sa Caraga Region ug kasikbit na lugar. Sinisimbolo nito ang inyong katapangan sa harap ng banta ng kamatayan. To our brave troops, let me say that I am proud of you. Sumala sa kasundaluhan, ila nang na-turnover ang patayng lawas ni Mirna Solarte sa iyang mga kabanay sa Butuan City. Nakatakda sab kuno nga dalhon ang iyang patayng lawas sa Surigao City. Diin didto na sab kuno kini ipahilo na gitubag sab sa Fort ID ang alegasyon nga gituyo kuno pagpatay ang 71 anyos nga NPA leader. If we can dictate the result of an encounter na sana matapilok lang siya at mawalan ng malay na mahuli namin ang buhay, then we would have wanted that. It just so happen na inkwentro kasi. Sa karon padayon ang panawagan sa kasundaluhan ngadto sa mga nabiling miyembro sa NPA nga anaa pa sa bukid nga mo-surrender na ug pahimuslan ang programa sa gobyerno nga Enhanced Comprehensive Local Integration Program kon ICLIP. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.